Mga kaigsunan ug mga kaigalaan, adiyan na sab kita karon sa atong pagtuon karong adlaw. Kini yung alagad sa kahanginan, Brother Zerdel Postrero, ang makiguban kaninyo sa atong pagtuon. Ang uluhan sa atong pagtuonan karon mao kini, kinahanglan ba nga motuman sa mga piyesta sa Dios ang mga iglesia sa Dios? Atong susihon, pinagi sa balaan nga kasulatan kung kinahanglan ba gayud nga motuman kita niini. Daghan sa mga magbubuhat karon sa mga iglesia sa Dios nga nagpamatud nga wala kini labot sa kaluwasan. Dili na kinahanglan nga tumanon, kay apil kini sa gilansang sa Dios didto sa cross. Ato usab susihon ko na makatawan sa Dios sa unang panahon, gikan kang Abraham, bisan sa mga katawong Israel, sa panahon ni Ginoong Hesus, sa panahon sa mga apostoles, sama kang Apostol Pedro, Apostol Pablo, guban pa, kung nagatuman ba sila na ining mga balaura sa Dios. O bisan na mga iglesia sa Dios sa Amerika, nagatuman ba sila niini? Bisan ang mga iglesia sa Dios sa kauluhan sa mayang balita sa bagong pagbalhin sa Jerusalem didto sa Jerusalem, Israel, nagatudo ba sila ni sa pagtuman? Alang lamang ba kini sa mga Hudyo o apil ang iglesia? Po sa mga higala o mga kaigsonan, o ba ni ako ninyo sa pagtuon niini? Inubanan sab sa inyo mga balaang kasulatan, dinha aron makasabot kita sa kamatuoran nga naa niini. Kinsay nagsulti o nagsugo niining gisgutan nga mga piyesta nga tinudlo? Matud pa sa Levitico 23:1-2. Og misulti si Jehovah kang Moises nga nagaingon, isulti mo sa mga anak sa Israel og ipamulong mo kanila ang tinudlo nga mga piyesta ni Jehovah, nga igamantala ninyo ingon nga balaan nga mga pagkatigom, bisan kini maong akong mga piyesta nga tinudlo. Kinsa di ay ang nagsulti o nagsugo, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan? Mahitungod din ang gisgutan nga mga piyesta nga tinudlo, mao gayud sa Hiyuba nga Dios, og wala nay lain pa. Matud pa sa sugo nga kinahanglan isulti, ipamulong og igamantala nga kini nga mga piyesta adunay balaan nga mga panagkatigom. Kay kini matud pa sa Dios, kini mao ang akong mga piyesta nga tinudlo. Nan karon, unsa man kini nga mga pistaha? Unsa man kini mga pistaha ang gisgutan ni Hiyuba nga Dios? Levitico 23:4-5. Kini mao ang tinudlo nga mga piyesta ni Jehovah. Bisan ang mga panagkatigom nga balaan, nga igamantala ninyo sa ilang tinudlo nga panahon. Sa nahunang bulan, sa ikapulog-upat ka adlaw sa bulan, mao ang Pasko ni Jehovah. Unsa day makaigsoon ang gisgutan dinhi sa mga tinudlo nga mga piyesta ni Jehovah, bisan ang mga balaan nga panagkatigom, mao ang Pasko ni Jehovah, ug sa English ni gitawag kinig Passover. Kini pagahimon sa unang bulan sa may ikanapulog-upat ka adlaw sa unang bulan. Gani usay makapangutana kita, unsa ka kini gitawag unang bulan? Kung atong basahon makaigsunan ng Esther Kapitulo 3, versikulo 7, ang gitinganlan dito nga unang bulan sa Hebrehanon nga kalendaryo mao ang Nisan. So mao na, no? Nisan ang ngalan sa unang bulan sa Hebrehanon nga kalendaryo. Kini pagahimoon sa unang bulan sa may ikanapulog-upat ka adlaw sa unang bulan. Ang ngalan sa unang bulan nga gisgutan dinhi mao ang Nisan. Kay kini mao man ang unang bulan sa Hebrehanon nga kalendaryo. O ngalan sa nga bulan nga gigamit sa makatawon nga Israel. Busa ang pagsaulog sa Pasko ni Hiyuba o Passover, dili kini bisan unsang adlaw, kundi sa tinudlo nga panahon nga matunong gyud na sa Nisan 14 sa may ikanapulog-upat ka adlaw sa unang bulan sa Hebrehanon nga kalendaryo. Dayon kini ato igamantala ug itudlo sa mga katawhan. Karon, unsa man ang sunod nga pista? Sunod sa Pasko ni Hiyuba o Passover.
versikulo 6 ngadto sa 8 sa Levitico 23. Ug sa ikanapulo ug 5 ka adlaw niining bulana mao ang pista sa mga tinapay nga walay lebadura alang kang Jehova. 7 ka adlaw magakaon kamo sa mga tinapay nga walay lebadura. Sa nauna nga adlaw ka mao dunay usa ka balaan nga panagkatigom. Walay bisan unsa nga buluhaton nga inalagad nga pagabuhaton ninyo. Apan maghalad kamo kang Hiyuba sa halad nga ginasunog sulod sa 7 ka adlaw. Sa kapito ka bulan mao ang usa ka balaan nga panagkatigom. Walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo sinalagad. Nota, ang unang bulan mao gayud ang Nisan matud pa sa Esther 3:7. Unsa day mga kaigsunan ay duhang gisgutan dinhi sa mga piyesta ni Jehova nga tinudlo bisan ang mga balaan nga panagkatigom mao di ay ang fiestas tinapay nga walay lebadura nga mahitabo sa Nisan 15 ngadto Nisan 21. Tungod kay 7 kini ka adlaw nga tumanon ang maong piyesta sa tinapay nga walay lebadura ug kinahanglan nga sa 7 ka adlaw magkaon gayud sa tinapay nga walay lebadura. Ang uban nagatudlo niini nga wala na kini nga mga balaora ang pagkaon sa tinapay nga walay lebadura kay matud pang ilang nga mga panudlo nga only Last Supper o balaang panihapon sa Ginoo na lang ug adlaw nga ipapahulay ang dapat sundon. Apan matud pa din sa banang kasulatan kinahanglan gayod. Sa unang adlaw niini sa pitsa 15 sa Nisan ug sa pitsa 21 sa Nisan adunay usa ka balaan nga panagkatigom. Walay bisan unsa nga bulaton nga pagabuhaton. Kini nga sugo sa pagtuma niini nga pista gikan kini sa Dios. Diba? Kung atong basa ng Levitico 23, gikan kini sa Dios, kitawag kini sa Dios ug akong mga piyesta. Kakinahanglan tumanon. Matud pa sa versikulo 14 sa Levitico 23, ug kamo dili magakaon og tinapay nilugas nga sinanglag, ni uhay nga hilaw, hangtod din imong adlaw, hangtod nga makahalad kamo sa halad sa inyong Dios. Kini mao ang usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan sa tanan ninyo nga mga pulayanan. Nota, kung atong sabton kaigsunan, kini usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Aduna ba'y pagkatapos? Kining pistaha dili gyud pwede nga mukhaon sa mga tinapay nga dunay mga patubo o lebadura. Kay usa kini ka balaod nga walay katapusan. Bantayan gyud nato kini mga higala ug kaigsuonan. Kini importante gyud kaayo sugo kini sa Dios kay matud pa niya usa ka balaod nga walay katapusan. Dili kini miingon tangan gitapos ngadto sa cross, giundang ngadto sa cross, gipahunong ngadto sa cross kamatayon ni Ginoong Hesus Kristo kay kini usa ka balaod nga walay katapusan. Sunod, unsa may pistaha ang sunod sa tinapay nga walay lebadura? Sa versikulo 15 ngadto 16 sa Levitico 23, ug manag-isip kamo alang kaninyo sukad sa adlaw nga mosunod, sa adlaw nga ipapahulay, sukad sa adlaw nga managdala kamo sa binangan sa halad nga tinabiyog hangtod nga matangkod ang 7 ka adlaw nga ipapahulay. Manag-isip kamo og kalimaan ka adlaw hangtod sa adlaw nga mosunod sa ikapito ka adlaw nga ipapahulay, ug unya managhalad kamo sa bag-o nga halad nga kalanon alang kang Hiyuba. Unsa day makaigsuonan ay ikatulo nga gisgutan Hiyuba nga tinudlo nga mga pista bisan ang mga balaan nga panagkatigom mao di ay ang ika-50 ka adlaw human sa unang adlaw sa Fiestas tinapay nga walay lebadura. Sa laing bahin kini gitawag og Day of Pentecost, sa Ingles kana nga pinulungan. Sa Hebrehanon gitawag sab kini og Shavuot. Shavuot kana sa Hebrehanon nga pinulungan sa Hebreo. Sa Greek nga pinulungan gitawag kini nga Pentecoste. Dinhi gikan ang atong gigamit nga word nga Pentecostes. Gikan kini sa Greek word nga Pentecoste. Nga ang kahulugan ni ika-50 ka adlaw. Nga ang pagsaulog ni gitawag og Shavuot or Day of Pentecost. O sa kini kabantayanan kaayo ang pagtuman kay mag-isip ikaw og 50 ka adlaw human sa unang adlaw sa Pistas tinapay nga walay lebadura nga pagpahulay. Usahay ang uban nagatudlo nga kini adunay mahitabo nga kanunay mahitabo sa adlaw Domingo.
Apan ang Dios nagsulti kanato nga mag-ihap kita. Mag-isip kita o kalim-an kaadlaw, di ba? Tanaw na to sa bersikulo 16. Manag-isip kamo og kalim-an kaadlaw hangtod sa adlaw nga mosunod sa adlaw nga ikapito nga adlaw nga ipapahulay. Kung imo nang tan-aw makaigsunan, ni anang 50 ka adlaw nga pag-isip, mulabay diha ang 7 ka mga adlaw nga ipapahulay. Gani ang uban moingon sila nga moalabay ang 7 ka adlaw nga ipapahulay mo nang kanunay Domingo. Apan ang balang kasulatan dili naka mag-iisip og 50 ka adlaw kung kanunay kana Domingo. Kung dili ang gisugo sa Dios mag-isip kagayod og 50 ka adlaw. Og pag-abot sa 50 ka adlaw matupad ana sa itong buhaton og himuon ninyo ang pagmantala nining maong adlaw. May usa ka balaan nga pagkatigom alang kaninyo. Wala bisan unsa nga bulaton nga nilagad nga pagabuhaton ninyo. Kini may usa ka balaod nga wala katapusan. Sa sulod sa tanang mga puloy-anan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Di ba? Ang uban nagahimo ini adlaw sa Pentecostes. Ang uban sobra pa man gani. Kaya ang uban usa ka semana ang ilang pagsimba niini pero ang balangkasat nagsulti may usa lamang ka adlaw nga panagkatigom, usa ka balaan nga panagkatigom alang kaninyo. Walay buluhaton ni alagad nga pagabuhaton ninyo kay kini usa ka balaod nga walay katapusan. Usa dinhi mga pista magkaigsunan gisgutan dinhi. Kini puro manipista ang atong gisgutan. Kini diayeng pista magkaigsunan. Usa kini ka balaod nga walay katapusan. Nota, ang balaod nga walay katapusan sa sulod sa tanang mga puloy-an ngadto sa iyang mga kaliwatan kung basihan nato makaigsunan ang gisulti sa 1:35. Daga nagasulti karon. Aka nagibungkag na. Pero sa 1:35, dili arang mabungkag ang kasulatan. Dili na mapahunong, dili gyud na mabungkag, dili gyud na maundang. Matud pa kinang Jesus Kristo sa 1:35. Bisan sa Matthew 24, versikulo 35, ang mga langit ug ang mga yuta moagi na lang na sila apan ang akong pulong dili mahanaw. Kinsa nagsulti niya? Dios. Kung gitawag ka na makaigsunan nga balaod nga walay katapusan, dili gyud ka na siya maundang. Asa kita karog balaod nga maundang? Tagay daw ko ninyo balaod karon nga nakatatak sa balaod nga dili maundang naundang. Mao na diha makaigsunan nga kini nga balaan nga panagkatigom sa adlaw nga Pentecostes, importante gyud kaayo. Maadto pa sa Dios, himuon ninyo ang pagmantala sa ato pa atong isangyaw. Dili kita mo ingon nga giundang na, isangyaw gayud. Dili kini undangon o sa uban maingon nga giundang na sa una ra na sa panahon sa Israelhanon. Klaro kayo nga higalaw makaigsunan nga bantayan nato nga pulong sa Dios kay kini wala undanga. Basin maprank kita giundang na nagpadayon di ay nganay nga ipadayon kini nga balaod ngadto sa inyong mga kaliwatan. O karon mga higala, unsa na usab ang ikaupat, no? Kaya atong giskutan nga mga feast sa ganiha, Passover, Pasko ni Jehova, ikaduha, Feast of Unleavened Bread, o Pistas Tinapay ng Walay Lebadura, ikatulo, Pentecostes, o Day of Pentecost, Pentecostes sa Greek, mao na ginagamit na to karon nga pinulungan. Unsa man na ikaupat? Levitico 23, versikulo 23 na 24. Og misulti si Jehovah kang Moises nga nagaingon, isulti mo sa mga anak sa Israel nga nagaingon, sa ikapito nga bulan, sa nauna nga adlaw sa bulan, mao ang usa ka balaan nga pagpahulay alang kaninyo. Usa ka handumanan sa paghuyop sa mga trompeta, usa ka balaan nga pagkatigom. Mga higalaw mo kaigsunan, ang iskutan sa Diyos dinhi nga pista, mao ang usa sa handumanan sa paghuyop sa mga trompeta. Ug kini may usa ka balaan nga pagpahulay ug balaan nga panagkatigom. Dagan ang nagsulti niini nga dili na kini kinahanglan kay ang uban gani mga kaigsoon nagbugal-bugal pa man gani. Uno nga nung wala man na sila naghuyop sa mga trompeta. Actually kinahanglan gyud na maghuyop sa mga trompeta nini mga adlaw. Apano sa itong buhaton makaigsunan matupas makasulatan kinahanglan aduna kami usa ka balaan nga panagkatigom nini nga adlaw.
Kanam kay igsunan no. Kano sa namahitabo sa ikapito ka bulan sa unang adlaw. Di nato nakalimtan ang pista sa usa ka handumanan sa paghuyop sa mga trompeta. Kini nga mga pista makaigsunan. Sa sunod na nga episode sa itong pagtuon, taghaan na ito kini og mga kahulugan. Kaya nasulat din ha sa Hebrehanon, nga kini nga mga pistahan makaigsunan, na ni corresponding nga landong sa mga butang ulabot ngadto kang Kristo. So, na to episode ato isgutan, may tungod sa mga kahulugan niini. Apan karon ato isgutan kung unsa kini mga pistaha. Importante ba kini kaayo? Alang ba kini sa iglesia? O alang laban kini ngadto sa mga Hudiyo? O padayon ta. Nganita sa ikalima ka ug karon anhin usab kita sa ikalima ka piyestang gigisgutan sa Levitico 23. Apan sa kanapulo ka adlaw na ining bulan nga ikapito mo ang adlaw sa pagtabo ng sala. Kini mamao ang balaan nga pagkatigom. Ug sakito ninyo ang inyong mga kalag. Ug maghalad kamo halad nga hinimo pinagis kalayo. Alang kang Jehova. Ug kamo dili man nagbuhat og bisan unsang buluhaton nining adlaw. Kay kini mao ang adlaw sa pagtabo sa sala. Aron sa pagbuhat sa pagtapon sa sala, alang kaninyo sa atubangan ni Hiyubang inyong Dios. Kini mao ang ikalimang isgutan sa Dios nga mga tinudlo nga mga pista, bisan ang mga balaan nga panagkatigom. Kini mao ang adlaw sa pagtapon sa sala. Kung sa English pagitawag kini og Day of Atonement. Dinhi atong buhaton ang pagpuasa sa mga pagkaon sulod sa usa ka adlaw, sulod sa usa ka adlaw. Kay matud pa kini may usa ka adlaw sa pagtabon sa sala. Sudayag kaayo lamang nga kinahanglan musud kita niini tungod kay kita padulong pas sa kahingpitan sa atong pagtuo. Mao nang dili gyud nato si piyato ng pagtuman niini. Usahay ang uban magsulti. Wala na kada ilang pagpuasa. Sayang na. Langan-langan na silang pagpuasa. Paano kaigsunan ang balang kaswatan nagsulti niini? Unsa kuno ni sila? Kung atong lantawon ang maong bersikulo, tagaan nato pagtagad ang maong bersikulo, dili kamo magbuhat og bisan unsang bulatoran ning adlaw kay kini mao ang adlaw sa pagtabon sa sala aron sa pagbuhat sa pagtabon sa sala lang kaniya sa atubangan ng Hiyubang inyong Dios. Ayaw kay na nga karong mga panahon na wa ka nasipyat bisan ginagmay nga mga sala. So kinahanglan gyud nato motuman niini aron mahinumduman nato makaigsoon nato mga sala mga kasipyatan sa kinabuhi. Kay ngano man matod pa sa bersikulo 29 ngadto sa 31. Kay bisan unsa kalaga nga dili magpasakit sa inyong kagalingon nining adlaw, pagaputlon siya gikan sa inyong katawan. Tanawa, pagaputlon ka sa katawan sa Dios kung dili ka magpasakit. Dili ka mo sa ulog nini. Na ang gisulti diha makaigsoon pagaputlon ka gikan sa iyang katawan. Ug bisan unsa kalaga nga magabuhat ug bisan unsa nga bulaton ni adlaw pagalaglagon ko kana gikan sa taliwala sa iyang katawan. Usahay ang atong pagbugal-bugal nining pagsaulog niini. Mayon magtangaw lagi ko na unsa. Nga wa man kumituman, wa lagi mi ni unsa, wa lagi mi nahitabo, wa lagi mi nalaglag, wa mi nagtuman. Okay ra di ay. Apan kaigsunan ang Dios seryoso kaayo. Nagisgot ini. Kamo dili magbuhat og bisan unsa nga buluhaton kay kini may usa ka balaod nga walay katapusan. Natapos ba? Balaod nga walay katapusan, pista kini ginganlan kini balaod nga walay katapusan ngadto sa tanan ninyo nga kaliwatan, sa tanan ninyo nga mga puloy-anan. Mao kani gisulti sa Biblia. Nangoban? Andam kayo mangita og mga bersikulo sa pagsupak sa gitawag sa Dios nga balaod nga walay katapusan. Na, sayang kayo makaigsunan. Delikado gayud kaayo alang sa mga tao nga dili mo tuman niini. Kung dili man makaigsuunan, mabati nila karon ang gahom sa Dios nga maglaglag kanila. Sure ko, maputol gayud siya sa giangkong katawan sa Dios. Sumala sa mga bersikulo. Ang uban nagatuman lamang sa gingon nilang Lord's Supper. Kay mao may gingon nila nga mao na lang nabilin karon. Kay matod pa nila
Gibungkag na kana ni Kristo ngadto sa cross sa iyang kamatayon. Wala nay gitawag og Passover, wala nay gitawag og Feast of Unleavened Bread, wala nay Day of Pentecost, wala nay Feast of Trumpets, wala nay Day of Atonement, wala nay Feast of Tabernacles, kay alang lamang kana sa mga Israelhanon. Mga igalaw makaigsunan, sabtang pulong sa Dios, gingon diha balaod nga walay katapusan ngadto sa tanan ninyo nga kaliwatan. Dili kini matapos makaigsunan. Kung adunay dili magpasakit nini nga adlaw sa pagtapon sa sala, sure ko pagaputon gid siya sa katawan sa Dios. Nan kita iglesia sa Dios. Mayon balay tagdi ta katawan sa Dios. Lahi ba day balaod ra atong ginagamit? Mayon kita nga iglesia sa katawan ta sa Dios, obligado ta motuman niini. Kaysa diya nga motuman ta niini, apil tas kita wag katawan sa Dios. Karon, unsa man ang sunod ng mga piyesta, ikaunom mga panagkatigom, balaan nga panagkatigom o piyesta nga kinahanglan atong tumanon. Versikulo 35 o 33 ngadto sa 35, og mosulti si Jehova kang Moises nga nagaingon, isulti mos mga anak sa Israel nga magaingon, sa 15 ka adlaw niining 7 ka bulan mao ang pista sa mga tabernakulo kang Jehova. Sulod sa 7 ka adlaw sa nahauna nga adlaw adunay usa ka balaan nga pagkatigom. Walay bisan unsa nga bulaton nga inalagan nga pagabuhaton ninyo. Unsa kini makaigsunan? Naibalao diya na. Nga gisgutan. Kinsay gasulti niini ang Dios. Para asa kini? Para sa mga anak sa Israel. Karon, kanos kini sa 7 bulan, sa 7 ka adlaw, sa 7 bulan sa may 15 ka adlaw. Unsay tawag din nga pista? Pista sa mga tabernakulo kang Jehova. Kinahanglan nga atong hinumduman ang Dios sulod sa 7 ka adlaw. Kanunay gyud ta na mas maayo gani natin pagabuhaton dili kita malimot aron mabati naton kaigsoon nga kini pista gyud sa Dios. Sano nang adlaw gipatiman-an ta aduna kamay usa ka balaan nga panagkatigom, walay bisan unsa nga buluhaton nga inalagad nga pagabuhaton ninyo. Ngani 7 ka adlaw maghalad kamo og halad nga hinimo pinagis kalayo wala nga Jehova. Sa 8 ka adlaw kamo may usa ka balaan nga pagkatigom ug kamo maghalad og halad nga hinimo pinagis kalayo alang kang Jehova. Kini mao ang pagkatigom katapusan. Kamo dili magbuhat sa bisan unsa nga bulaton nga inalagad. Unsa dayon kaigsunan? Sulod niya ng Feast of Tabernacles, 7 man nagkaadlaw. Pag ikawalo, ang gitawag mo kaigsunan nga katapusan nga panagkatigom, sa laing bahin gitawag ka nag last great day, sa ikawalo kaadlaw, adunay balaan nga panagkatigom. Magtigom. Balaan nga panagkatigom, adunay simba diya sa tubangan sa Dios. Kinahanglan nga walay buluhaton nga normal nga imong pagabuhaton. So, sa mga normal, trabaho ka, matukog ko opisina, eskwela ka, undangon mo na. Kinahanglan nga, mutuman ka nini. Mga kaigsunan ng makigalaan, kini mo ang 7 nga tinudlo nga mga piyesta ni Jehova. Bisa ng mga panagkatigom nga balaan, human sa 7 ka adlaw, nga gikan sa unang adlaw sa mga piyesta sa tabernakulo, sa katapusan nga mao ang ikawalo, human sa katapusan mo man ikawalo, kung sa English pa kinigitaw kining last great day, mao kini mga kahigalaan o makaigsunan ang mga tinudlo mga pista ni Jehova bisan ang balaan nga panagkatigom. Matud pa sa uban, basaha para asa kana ngadto sa katawhang Israel. Atay labot niya na. Pero mga kaigsunan, sa panahon na Ginoong Hesus Kristo ba, kita kay matupan nato, kita iya manan ni Kristo, dili na tamo ditso nga to Israel, ditso na ta sa Dios. Si Kristo ba nagkinabuhi ba niini? Nagkinabuhi ba siya niining pagtuman sa mga piyesta? Atong susiyon kaigsunan. Sa panahon na Ginoong Hesus, nagtuman ba ang iya maginikanan sa mga piyesta sa Dios? Lucas 2:40 ngadto 42.
og ang bata nagatubo og nagamalig-on nga napunan sa kaalam og ang grasya sa Dios diha kaniya og ang iyang mga ginikanan nagaadto tuig-tuig sa Jerusalem sa fiesta sa Pasko og sa may napulo og duha ka nakatuig ang iyang panuigon mitunga sira sa Jerusalem ingon sa nabatasan sa fiesta. Sige diha makaigsunan. Ang mga ginikanan ni Jesus Kristo nagtuman ba niini? Sure, 100% nagtuman. Muadto sila sa Jerusalem sa panahon sa Pasko, panahon sa Passover. Panahon sa balaang panihapon sa Ginoo, muadto sila sa Jerusalem. Ros pagtuman niini. Tuig-tuig. Nga na isa, nanay buot sa Jesus Kristo sa may kadusi na iyang panuigon. Mitunga siya sa Jerusalem, uban sa iyang pamilya, kay nga naman, nabatasan nila ang pagtuman sa maong pista. So, sa panahon ng Ginoong Jesus Kristo, ang iyang maginikanan nagahimo niini, tungod kay, gitawag man kinig balaod nga walay katapusan. Balaod sa Dios. Kung ikaw katawan sa Dios karon normal gid na nga motuman ka niini. Kay nga naman, katawhan ka man sa Dios, nagsunod ka man sa balaod sa Dios. Nan karon sa panahon ni Ginoong Hesus Kristo sa diha nga kuan na siya, nagdala na siya sa maong kuan, sa maong iglesia. Nagsangyaw na siya sa iglesia. Nagtuman ba siya sa fiesta sa Dios? Lucas 22:1 Lactaw City hangtod sa 8. Karon nagakaduhol ang pista sa mga tinapay nga wala libadurang gihanag Pasko. Og miabot ang adlaw sa tinapay nga wala libadurang moigahalan sa kordero sa Pasko, gisugo ni si Pedro ug si Juan nga nagaingon, "Pangadto kamo hikayon niyo kanato ang Pasko aron kita makapangaon." Nga higalaw makaigsuuna, klaro kayo ang mabasa sa mga kasulatan. Bisan si Ginoong Hesus Kristo uban sa mga tinunan, nagtuman sa pisas tinapay nga wala libadura. Daga nagtudlo karon may iglesia Dios, wala na pisas tinapay nga libadura. Kaya itong isulog karon, mao na lamang ang balang panayapon sa Dios. Pero dili, bisan si Kristo, nagsugo siya ngadto kang Pedro ug kang Juan nga kinahanglan hikayon ninyo aron makapangaon kita sa Pasko. Kung kadto mga panahon na, pisas tinapay nga libadura kadto. Si Ginoong Hesus na ang nagsugo kang Pedro ug kang Juan sa pag-andam niini. Ang uban nga mga magtutudlo mingon sila wala na. Sayang kay makaigsunan. Mga higala o makaigsunan, nalayo nakaayo ang pagtulungan ni Hesus nining atong kapanahonan karon. Kay daghan na kay nagsulti, daghan na kay nagtuis niini nga wala na. Pero bisan ang anak sa Dios si Ginoong Hesus Kristo uban siya mituno nagtuman niini. Pistas tinapay nga wala libadura. Unsa pa? Ang pistas tinapay sa libadura lang bang gituman ni Ginoong Hesus Kristo? Mao lamang baka na? Dugangan nato mga igsoon. Ngarita sa Juan City, versikulo 2, Lactaw 10, Lactaw 14. Karon haduol na ang pista sa mga Hudiyo, ang fiesta sa mga tabernakulo. Sa versikulo 10, nag-ingon, apan sa nakaadto na ang iyang mga igsoon sa pista, miadto usab siya, dili sa idaya kundi sa tago. 14, ug sa diha nga natunga-tunga ng pista, si Jesus miadto sa templo ug nagtudlo. Unsa man nga pista, ang iyahang ginatuman, miadto siya, nagpanudlo siya dito sa natunga na ang pista. Kaya ang pista sa tabernakulo 7 days man ug sa natunga na susunod na sa ikaapat ka adlaw, miadto na siya dito sa templo, nagtudlo na siya, nagsangyaw na siya, nagwali na siya. Unsa man tong pista? Pista sa mga tabernakulo. Klaro kay makaigsunan, umakaigalaan. Ninilahi ang gituman ni Ginoong Hesus Kristo, dili kay pista sinapay nga wala libadura, kundi dili pista sa mga tabernakulo. Mao na nga muingon ka ba nga balaan nga panihapon ra ang tumanon? Klaro kayo makaigsunan, dili lang kay mismo si Hesus Kristo wala lang kana niya buhata, di lang kay kana niya gibuhat, bisan pa ang ubang fiesta sa tabernakulo. Dili lang kay kana, kundi dili gituman niya tanan. Gisulti na lagi ng Jesus Kristo nga wala siya miyanhi sa pagbungkag sa kasukuan, kundi tumanon ko na sa hingpit, subot pasabot, tumanon niya,
perfectly. Mausab kita, di ba? Mausab kita. Mausab. Sa katapusan nga adlaw sa fiesta sa mga tabernakulo, nakahimo ba si Ginoong pagtuman niini? Sa Juan City, 30 City nga 38, mingon siya, karon sa katapusang adlaw, ang labing dakong adlaw sa fiesta, mitindog si Jesus, misinggit nga nagaingon, kung adunay tao nga giuhaw, umari kanako og uminom. Ang mutuo kanako, sumalas giingon sa kasulatan, di karasulod niya muagay ang mga sapa sa tubig nga buhi. Dinhi klaro kayo mga higala ug mga kaigsuonan sa walay duha-duha. Si Ginoong Hesus nagtuman sa mga piyesta sa Dios. Tungod kay matod pa sa Levitico 23 versikulo 41, kini may usa ka balaod nga walay katapusan, dili gayud kini matapos ang pagtuman niini, bisan pa si Ginoong Hesus wala makahimos pag-undang niini sa paglansa ngadto sa cross, wala. Ngani kini nga mga piyesta sa Dios kinahanglan gayud niya tumanon sa panahon sa tabernakulo, sa natunga-tunga na ang pagsaulog, miadto siya sa templo, nagwali siya. Nga na katapos ang adlaw sa the last great day, o siya ang gibuhat, misinggit siya. Akong adunay tao nga gihaw, umari ka na ako og miinom, but pasabot, akong naay tao nga gusto mo sunod kaniya, muduol kaniya, nga matud pa niya ang mutuo kanako, ang mutuo siya sulti, ang musunod siya sulti, o sige yun niya, gikan sa sulod niya muagay ang mga sapa sa tubig nga buhi. Sibot pasabot niya na, gikan na itong tao nga mutug musunod sa balaod sa Dios, ilabi na ang mga piyesa sa Dios. Unsay sulti, muagay ang kaluwasan. Magagikan sa iya ang kaluwasan sa kinabuhi. Ang uban dili mo to niya na. Naabay kaluwasan di igsoon, pero kung atong masabot, kung kita makasabot sa sulti ni Ginoong Hesus Kristo, muagay ang mga sapa sa tubig nga buhi. But pasabot, adunay kaluwasan diha sa pagsunod ngadto sa Dios. Ngano makaigsuonan, unsay tubag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga magtutudlo nga nagwalay nga wala na kini nga balaod. Kay ang piyesta sa Dios, sumala sa Levitico 23, kini balaod nga walay katapusan. Unsay tubag ni Ginoong Hesus Kristo niadtong mga magtutudlo, niadto mga nagtudlo nga kini wala na nga balaod. Matod pa nila, gitapos na daw, giundang na daw, gibungkag na daw ni Kristo, pinaagi sa paglansang sa ayang lawas ngadto sa cross. Matthew 5:17 ngadto 19, atong basahon. Ayaw ninyo na nga may aniya ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway ni ini kundi aros pagtuman hinoon sa ustong kahulugan. The correct meaning. So sa buhaton na ito, sundo nato sa kanang correct. Sakto. Matod pa ni Ginoong Hesus 18, timan ikini. Ha? Timan ikini. Samtang anaa pa ang langit wang yuta, bisan ang labing gagmay nga kudlit, o ang labing diyutay nga bahin sa balaod. Ha? Balaod giskutan. Dili gayod mahanaw hangtod nga matuman ang tanan. 19. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong ubos sa gingharian sa langit, apan ang magtuman sa balaod, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ha, klaro. Di ba ang gisgutan nga balaod nga walay katapusan, mao man ang mga pista, Levitico 23. Mingon sila, sayop kaigsoon, nga ang magtuman sa mga pista, mauray maluwas. Sabta igsoon ang gisulti sa bala ng kasulatan. Balaod ang gisgutan sa bala ng kasulatan dinhi. Levitico 23, ang mga piyesta sa Dios, ang mga balaan ng mga igpapahulay nga naa dito, balaod nga walay katapusan ngadto sa inyo mga kaliwatan. Dili ka na matapos, mato pa na Ginoong Hesus. Mato pa niya dinhi, timan ikini. Samtang anaa pang langit ang yuta, bisan ang labing gagmay nga kudlit,
o labing diyutay nga bahin sa balaod. Dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Nabisan kinsa kunong dili magtudlo, dili magtuman ining labing gamay nga balaod. Unsa giyon di ana o? Labing gamay, mahimong labing ubos dito sa gingharian sa langit. Posible di, maluwas, posible. Labing ubos man. Dili siya take part sa whole. Wala siya labot nga to. Busa ang mga higalaw mga kaigsunan kung ang mga magbubuhat, magtudlo, magwali, nga wala na kining pistaha, kay kini matod pinadulumtahan ka na nato, di ka na angay nato, dili na kita magpista. Kaya nga tuwa karon mo na mga pagbantay sa napulo ka sugo, o ang pagtuman sa balang panahapon sa Ginoo. Kay ka na mga pista, balaod ka ni Moises, mga higala, gitubag ka na ni Jesus Kristo. Nga, matod ba diha? Klaro kaayo. Nga sulat. Kinahanglan nga tumanon. Matod pa niya ni Jesus Kristo. Ayaw ninyo huna-una ang mianhi ako sa pagsalikway sa bala ni Moises, kundili sa pagtuman ini, bisan pa sa labing gagmay nga mga bahin sa balaod. Kinahanglan tumanon kini ang tanan. Pusa, ang sa isulti ni Jesus Kristo, tanawa diyaw, 18, timan kini. Timan ana to. Dili na to tamiyon nga wala na. Kaya matupad diya, timan kini. Timan ana to. O kini, bot ipasabot, ipabutang gayod sa atong utok. Walang patakan nga ang balaod sa Dios, kinahanglan tumanon tanan. Bisan kinsa nga magtudlo magtuman niini nga balaod sa Dios, labing dako dito niya singharian sa langit. Mga higala, ayaw gayod kalimot sa sulti ni Ginoong Hesus Kristo. Timan ikini. Ang mga pisa sa Dios usa kana ka balaod nga walay katapusan. Basaha ang Levitico 23. Karon, human sa kamatayan ni Ginoong Hesus, si Apostol Pedro, usa sa mga apostoles ni Ginoong Hesus, nagtuman ba ni ini? Atong basa ng buhat 2:1. Og sa miabot ng adlaw sa Pentecostes na nagtigom sa paghiusa ang tanan sa usa ka dapit. Unsay giingon diha? Sa panahon ni Ginoong Hesus Kristo, buhat 2, kapitulo 2, basahan na diha na si Apostol Pedro diha na nagsulti, nagwali. May tungod niadtong panagkatigom. Daghan kita mapangutana. Nagtuman ba sila sa mga pisa sa Dios human sa kamatayan ni Ginoong Hesus Kristo? Nagtuman. Ngano man nagtimaan sila ika-50 ka adlaw. Kay ang Pentecostes, adlaw sa Pentecostes, Pentecoste ka na. Nga ang kahulugan ana sa ika-50 ka adlaw. O ngano nagtuman man sila nga wala naman dahil na? Ngano nagtuman man si Apostol Pedro sa adlaw sa Pentecostes? Ngano nagtigo man sila sa adlaw sa Pentecostes? Kaya ngano man, sa Levitico 23 nga 26, adunay usa ka balaan nga panagkatigom niya na sa diha nga mag-isip kamo sa ika-50 ka adlaw, pag-abot sa ika-50 ka adlaw, gikumana sa Dios nga magtigom. Kinahanglan adunay usa ka balaan nga panagkatigom. Mao nang sa buhat 2 nagtigom sila. So mga kaigsunan o mga kaigalaan, abi na kong tinuod nagiingon nila nga giundang na ang pisa sa Dios human sa kamatayan ni Ginoong Hesus. Klaro kayo, buhat 2, nagpadayon gihapon. Kaya nga naman, nagtigo man sila. Nagtigo man kuno sila sa adlaw nga Pentecostes. Nagtigo man sila sa ika-50 ka adlaw, ika-5 ka adlaw. Kaya nga naman, sugo ka na nga walay katapusan, balaod ka na nga walay katapusan, bisan pahangtod sa katapusan. Walay katapusan ka na. Unsa day makaigsunan? Ang mga apostoles nagtudlo nga nagpadayon. Ato pa ni Apostol Pedro diha, nagtigom sila diha. Nagtigom sila sa kadapit. Kini nga panagkatigom nila, misulod ang Espiritu Santo ngadto kanila. Ang Dios nag-approve nini ang nga maghimo sa pagsaulog niini nga pista. Ngano man, gikonsaran man sila sa Espiritu Santo sa Dios. Kay sa pag-abot sa ika-50 ka adlaw, sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes,
Kung wala pa may aproban Dios nga magtuman sila, wala sila makonsari sa Espiritu Santo. Apan nga nung pag-abot sa ika-50 kaadlaw, nagkunsara man sa Espiritu Santo. Approve ang Dios ni ana abot pasabot. Sumauna mga higalaw mga kaigsunan. Giyon sa Balakasulatan timan ikini kay kini usa ka balaod nga walay katapusan. O karon unsa may sulti ni Apostol Pablo? Kay si Apostol Pablo usaman sa mga iglesia sa Dios, nagtuman ba siya sa mga piyesa sa Dios? Buhat 18:21. Kundili na namilit kanila. Nga nagaingon, kinahanglan nga ako sa tanang pagi makatambong sumaabot sa pista sa Jerusalem. Apan mobalik ako pag-usab kaninyo kung itugot sa Dios og milayag siya gikan sa Efeso. Unsa day makaigsunan? Unsa day mga panudlo o sulti ni Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga gingsakpan? Matod pa niya, kinahanglan nga ako sa tanang paagi mo tambong gayud sumaabot sa pesta sa Jerusalem. Kasayod naman kita na makaigsunan sa mga pesta sa Jerusalem. Mulay lain, kanang pito ka mga balaan nga mga ipapahuling gisgutan diha. So, unsa day makaigsunan og mga kaigalaan? Ang usas sa mga leader o apostol sa mga iglesia sa Dios nga mao si Apostol Pablo, naghatag gayud og dakong importansya sa mga piyesta sa Dios. Kita mo angkon ba nga atong apostoles sa mga hintil si Apostol Pablo sa mga iglesia sa Dios? Angkon ta. Busa, bisan dito siya sa Efeso, gawas na sa Jerusalem, matod pa ni Apostol Pablo, kinahanglan nga ako sa tanang pagyamakatambong gayud sumaabot nga piyesta sa Dios dito sa Jerusalem. Sure kini nga mga pista gayud kini nga tinudlo sa Dios. Mayon na ubang mga magawali dili na kinahanglan, pero si Apostol Pablo miingon siya nga kinahanglan gayud sa tanang paagi. Muadto siya. Di ba? Nagsulti siya kinahanglan gayud. Kanang word nga kinahanglan gayud. Need kaayo. Nga kinahanglan siya motuman sa balaod sa Dios nga mga pista sa Dios. Si Apostol Pablo na gani nagsulti nato niana. Siya mo apostoles sa mga hintil sama ka nato sa mga iglesia sa Dios. O sa ato pa, kay moingon sila nga dinhi sa ato sa Pilipinas dili na kinahanglan. Kung gusto kang mosaulog mo ato ka sa Jerusalem, na, sama sa gibot ni Apostol Pablo, tinuod, pabagod na. Kinahanglan pa ba nga kuan? Tumanaw na. Dapat tusuon ta na Apostol Pablo nga mo ato sa Jerusalem bisan siya sa piso. Sa mayon magunta ni ana nga kon mo sa ulog ta, moadto ta sa Jerusalem. Tinuod pa nga sa Jerusalem ra ang pagtuman sa mga piyesta sa Dios. Exodus 5:1 og unya miadto si Moises ug si Aaron kang paraon ug sila miingon kaniya, si Jehova ang Dios sa Israel nagaingon niini, tuguti ang akong katawan sa pagpalakaw sa paghimo og pista alang kanako didto sa kamingawan. Unsa day makaigsoon makaigalaan? Ang unang pagsaulog sa pista sa Dios wala sa Jerusalem. Disaman dito sa kamingawan mo na nga dili ta makaingon makaigsoon nga ang pagsaulog sa pista sa Dios adto ra gyud sa Jerusalem. Ngano man kay ang una nga pista gani nga pagsugod didto man gani sa kamingawan dili man sa Jerusalem. Mga higala o makaigsuonan, nabakak na pod ang pamatud nga kon motuman ang pista adto ra sa Jerusalem. Kaya ang sinugdanan sa pagtuman nining pista sa Dios dito man sa kamingawan. Sayop na pod. Buti pasabot niini ang pagtuman niini nga balaod bisan asa. Basta katawan ka sa Dios, mao nay klaro nga pagpanudlo. Dugang pa nga bersikulo kung sa Jerusalem ra ba? Kung sa Jerusalem ra ba ang pagtuman niining mga pistaha. Exodo 12:1, Laktaw 11, Laktaw 14, og siyo ba misulti kang Moises ug kang Aaron sa yuta sa Ehipto nga nagaingon, ug mao kini ang pagkaon ninyo kaniya, nga binaksa ninyo mga hawak, ang inyong mga sapin sa inyong mga tiil, o ang inyong mga sungkod sa inyong mga kamot, ug gakaon kamo kaniya sa madali gayon, mao kana ang Pasko ni Jehova. Ug kining adlaw mahimong usa ka handumanan lang kaninyo, ug pagasaulugon ninyo ingon nga piyesta kang Jehova ngadto sa inyong kaliwatan, pagasaulugon ninyo
kini nga usa ka piyesta pinaagi sa usa ka tulumanon nga walay katapusan. Unsay gisgutan dinhi makaigsunan? Kay matud pa nila ang Pasko ni Jehova dili piyesta, pero ang gisgutan sa Exodo 12:1, 11 Laktaw 14, ang pagsaulog sa Pasko ni Jehova ingon nga piyesta sama sa piyesta, usa ka handumanan alang kaninyo kinahanglan sa ulugon tulumanon nga walay katapusan. Buso man kaigsunan ng mga kagalaan. Dugang kaalam kini nga bersikulo. Ang unang pagsaulog di ay sa Pasko, dito di ay sa F2. Pagsaulog sa Pasko, dito sa F2. Pagtuman sa pista, dito sa Kamingawan. Dili di ay sa Jerusalem kanunay. Busa, bisan ang mga pista niini, mismo si Jehova, wala magtudlo nga dito ra sa Jerusalem pagsaulog pagtuman niini. Wala. Naklaro man sa iyang gisulti. Nga bisan kani dito sa F2, nga dos Kamingawan, dito man ang pagtuman niini sa Kamingawan, pila sila katuig dito, ay kadugay 40 katuig sila dito sa Kamingawan. So dugay sila dito sa Kamingawan nga nagsaulog nini mga pista ha. Pusa makaigsunan, dili kita makaingon nga ang pagtuman ini adto ra sa Jerusalem. Si tambag ni Apostol Pablo sa mga iglesia sa Dios. 1 Korinto 11:1. Busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Uy! Kasi sulti ni Apostol Pablo, isip iglesia sa Dios, sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Ang uban, mayon rabag di na mamutuong Pablo, kaya sila ditso na daw ni Kristo. Mga higala, huwag kaigsuunan, si Apostol Pablo nagtuloy gayad niini. Matod pa niya, sundan ninyo ako, sama nga gisunod ko si Kristo. Si Kristo nagbantay sa mga kasuguan sa Dios, nagbantay siya sa mga balaod sa Dios. Si Apostol Pablo usab nagbantay sa niini, kay matod pa niya kinahanglan gid siya motambong sa pista sa Dios sa Jerusalem. Busa ang makaigsunan, si Kristo nagtuman sa mga balaod sa Dios nga gisulti ni Moises. Hayag usab kaayo nga si Apostol Pablo nagsunod niini. Ngano man nga dili man gyud mo tuman niining balaod sa Dios sama sa mga pisa sa Dios. Nalimot ba ikaw sa sulti ni Ginoong Hesus sa Mateo 5:18? Timan ikini, nalimot na ba ikaw? Unsa to gisgutan sa Mateo 5:18? Uy, timan anato katong diutay nga mga bahin sa balaod. Kinahanglan matuman gyud to. Matupan ni Ginoong Hesus. Unsa day mga panudlo sa uban? Kini mao ni. Kita nga mga hintil, dili na kinahanglan ang pagtuman sa balaod sa Dios sama sa pista kay hasol kayo kana. Ug wala tay kapasidad nga mosunod ni ana ug ipaundang nagyud kana. Basa ang Levitico kapitulo 23, Numeros 28:16-31, Numeros 29:1-40. Di ba kung magtuman tag mga pista uban na usab ang pangahalad niini? Kung imong masabtan, pila ka mga karnero, mga kandig, mga baka, mga damon kung magtuman tag pista. Kini man kaigsunan, mga panudlo kini sa uban. Mauna nga ilahang himuon kini nga problema. Kay ang gitawag nila gud nga pista, kaon man. Puro kaon, busog. Di ba, pista man ang giskutan din ng mga bersikulo na asa man kadaghang baka ka mangita niini, daghang kanding imong ihawon sa panahon sa pista. Apan makaigsunan matupas si Banon Jis. Wala ka na kahimot sa Dios, maong wala na. Sumog kini makaigsunan ng mga panudlo sa uban, ilang gamiton. Nga wala na ka ng mga pista, kaya nagtumbok sila makaigsunan nga pista. Pero wala nila sabta makaigsunan nga ang pista, balaod sa Dios. Matupas Levitico 23, balaod nga walay katapusan. Kini maong hingpit nga pamatod sa uban, nga dili na kinahanglan ang pagtuman sa pista. Kini sukway sa mga iglesia sa Dios nga ginumala ni Apostol Pablo. Iglesia Dios nga ginumala ni Pedro nga nagtuman og adlaw sa Pentecostes. Bisan sa mga panudlo ni Ginoong Hesus nga kinahanglan ang pagtuman niini gayod. Di ba sukway? Sukway kayo nga mga panudlo. Kinahanglan bagayod nga mag-ihaw ug mga karnero, kanding, ug mga baka aron ihalad aron matuman ang piyesta sa Dios. Basa Exodo 12:1-51.
Og kining adlaw mahimong sa kanawmanan alang kaninyo og pagkasulugon ninyo ingon nga pista kang Hiyuba. Ngadto sa inyong kaliwatan pagkasulugon ninyo kini nga usa ka pista pinaagi sa usa ka tulo monon nga walay katapusan. Pito ka adlaw magkaon kamo og nga tinapay nga walay libadura. Bisan sa unang adlaw ipalahayo ang libadura sa inyong mga balay kay bisan kinsa mukaon og sinaktan sa libadura sukad sa nauna. Nga adlaw hangtod sa ikapito kadtong kalaga pagaputlon gikan sa Israel matupas sa Exodo 12:14-15. Mga higala mo kay igsunan didto man sa Epto ang unang pagtuman sa pisa sa Dios. Kung basahon ninyo ang Exodo 12:1-51. Dili ka makabasa dinha nga kinahanglan gyud nga kung magsaulog ka sa pisa sa Dios mag-ihaw kag baka, mag-ihaw kag daghang kay mga karne, kanding ug mga baka aron ihalad. Kini mao ang unang pagtuman sa pista sa Dios. Instruction kini sa Dios ngadto sa katawan ng Israel sa pagtuman sa Pasko ug pista sa tinapay nga libadura. So pwede di ay nga magtuman niini nga mga pista bisan dili ka mag-ihaw og mga baka, mga karnero, mga kanding aron ihalad. Nay rason ana makiigsuon og makagalan nganong adunay mga karnero, mga kanding ug mga baka aron ihalad. Naago na si correct nga reason nga ano gyud ka nga maghalad og baka ug mga kanding ug mga karnero. Pero sa unang pagtuman nila sa pista ay wala gyud naghalad sila mga baka diha aron ilang ihalad ngadto kang Hiyuba. Nalay part dito nga gihimo nilang timailhan aron dili sila mamatay sa kasuko sa Dios. Gani makaigsunan nganong ang Levitico 23, Numeros 28 ug 29 kinahanglan nga adunay halad nga sinunog sa daghang mga karnero, mga kanding ug mga baka sa panahon sa pista sa Dios ug mga balaang adlaw nga ipapawlay nga sa Exodo 12 wala may halad nga sinunog sa karnero, mga kanding ug mga baka. O kana mga bersikulo ato na siyang i-dissect hatong taon sila. Nganong ang Levitico 23 na may mga sagol dito nga maghalad ka mga baka, mga kanding uban pa. Ato sa Numeros 28 o 29. Nganong sa Exodo 12 nga ang unang paghatag kini nga mga balaod sa Dios wala man. Basaha ang Levitico 16. Og sa katilingban sa mga anak sa Israel, magakuha siya og duha ka laki nga kanding alang tungod sa halad, tungod sa sala og usa ka laking karnero alang sa halad nga sinunog. Og igahalad ni Aaron ang laking baka alang sa halad tungod sa sala nga alang sa iyang kagalingon og magabuhat siya og pagtabon sa sala alang sa iyang kagalingon og alang sa iyang panimalay. Ug pagabuhaton niya ang pagtabon sa sala sa dapit nga balaan tungod sa mga kaugawan sa mga anak sa Israel ug tungod sa ilang mga paglapas ug sa tanan nila nga mga sala. Mao ni makaigsoon ang giskutan di asprang kasulatan nganong adunay mga halad nga mga hayop, mga baka ug mga kanding. Tungod kay nagtuman na sila niining mga pista, masinupakon paghihapon sila, naglapas sila, tungod kay sila makaigsuanan, impluensyado sila sa mga pagtulunan sa mga Ehiptohanon. Muna nga, dugay man sila dito sa Ehipto. Dugay man ilang pamayo sa Ehipto. Muna nga ang Dios naglisod siya og pasulod sa iyang pagpatuman sa kasuguan. Muna nga daghan kayang makalapas. Aron mahimo silang makaduol sa Dios. Aron mapaduol ilang kasing-kasing adto sa Dios. Kinahanglan sila nga maghalad. Mga higalaw makiigsunan klaro kayo ang rason nga anong adunay nadugang nga mga halad nga sinunog nga pagabuhaton sa panahon sa mga pisa sa Dios ug bisan ang adlaw nga igpapawlay tungod kana sa kaugawan sa mga anak sa Israel. Sa ilang paglapas dili mo tungha ang Dios sa tabernakulo kun dili sila mohimo ini mga halad sa pagpasiguli matud pa sa Levitico 26 bersikulo 2. Mao kini ang rason nganong adunay mga halad nga sinunog nga gikan sa kanding, karnero, mga baka aron sa pagtabon sa ilang mga sala. Mao gyud di ay nahinungdan. Tinuod ba nga gidugang lang ang mga halad? O kanang halad gidugang lamang kana. Matud pa makaigsunan si Jeremias 7:21-29 matud pa mao kini ang giingon ni Hiyuba sa mga panon, ang Dios sa Israel. Idugang nga inyong mga halad nga sinunog sa inyong mga halad o kumaon kamo gunod. Kay ako wala magsulti sa inyong mga amahan ni magsugo kanila sa adlaw nga gidala ko sila gikan sa Ehipto. May tungod sa mga halad nga sinunog kun mga halad.
Sa gisulti diana, gidugang na lang ng mga halad nga sinunog. Wala manggod siya magsulti o matapad niya. Halad nga sinunog gikan sa kinala maghalad gikan sila do sa Epto. Wala, ang Dios wala. Matod pa na Jeremias. Apan kining butang gisugod kanila nga nagaingon, patalang hugi ang akong tingog ug ako mahimong inyong Dios. Ug kamo mahimong akong katawhan ug managlakaw kamo sa tanang mga dalan nga gisugo ko kaninyo aron kamo magmalipayon. Apan sila wala magpatalinghog. Mao nang wa man sila magpatalinghog ang mga ginikanan sa mga Israel. Mao nang gidugang ang halad. Pero sa original mato pa sa Dios wa man gud siya magsugo nga maghalat sa sinunog. Wala. Klaro kayo makaigsunan nga ang tuyo sa Dios sa pagtuman sa mga pista, ang mga adlaw ipapahulay, wala gyud untay halad nga sinunog. Apan tungod sa kagahi sa makasing-kasing sa mga katawan ng Israel, maong gidugang ang mga halad nga sinunog. Dili kini gamiton nga rason nga dili ta makahimo sa pagtuman sa mga pista sa Dios kung dili ta magdala og mga karnero, kandig mga baka. Mao na ang katuyuan sa kamatayan ni Ginoong Hesus, ang pagwagtang sa mga halad nga sinunog nga gidugang sa Dios sa katawan ng Israel. Dili kay giwagtang ang piyesta sa Dios, nabali. Giwagtang ang balaod nga maong pista, hasta ang halad. Dili, giwagtang lang ang halad. Ang gikuha, mao lamang ang sinunog. Halad nga sinunog. Tinuod baka kini. Naimot baka ang Dios sa iyang gidugang nga halad nga sinunog aron sa pagtabon sa alang sa mga katawan nga wala magpatalinghog kaniya. Sa Hebreo 8:10 versikulo 8 laktaw 11 balik tag 4. Sa gayon sa itaas sa mga halad ug mga gas ug tibok nga halad nga sinunog mga halad sa sala dili kamo dawat. Wala ka usab ing kahimot kanila. Og ang tagsa-tagsa ka sacerdote sa pagkamatod nagatindog sa matag adlaw nga nagaalagad o nagahalad sa masubsob sa maong mga halad nga dili gayud makapala sa mga sala kay dili gayud mahimong ang dugo sa mga baka ug sa mga kanding makapala sa mga sala. Mga kaigsunan o makaigalaan, wala gayud mahimot ang Dios sa mga halad nga sinunog nga gibuhat sa Dios sa fiesta. Sa Dios bisan sa adlaw nga ipapahulay kay nagsige lang kini og tabon sa sala kay nagsige raman gyapon og pakasala ang mga katawan og dili gyud kini makapala sa ilang mga sala. Ang Dios klaro kay nga wala gyud mahimot niini katong gidugang niya nga maghimog halad nga sinunog. Ang Dios klaro kay nga wala gyud mahimot niining paghalad. Kung imong tan-awon ang matag bersikulo sa Hebreo 10, wala may giskutan nga mga piyesa sa Dios nga wala kahimot kun dili ang halad man lamang. Kay bisan sa paggawas nila sa Epto, miangkon ng Dios nga sa pagtuman sa mga pista wala may mga halad nga gikinahanglan. O busa, karong panahon na, kinahanglan pa ba nga mag-andam kitag mga karnero, mga kanding, mga baka kung magsaulog sa mga pista sa Dios? Bisan ang adlaw gyapawlay aron ihalad? Mato pa magkaigsunan sa Hebreo 10, versikulo 5, laktaw 10, 16 ngadtos 18. Tungod ni ana sa pagsulod niya sa kalibutan, maingon siya, ang halad o gasa wala mo pagdawata, kung dili gandaman mo ako usa ka lawas. Nga tungod niini, nga kabubuton gi panagputli kita pinaagi sa halad sa lawas ni Hesukristo sa nakausa nga sa gihapon 16. Kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban kanila sa tapos ni adtong adlaw, miingon ng Ginoo. Igabutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang kasing-kasing ug sa ilang mga salubutan usab. Igasulat ko kini. Unya miingon siya og dili ko na paghinumduman ang ilang mga sala o ang ilang pagkamasupilon. Versikulo 18, karon di na to ang pagpasaylo niini, dito wala nay halad tungod sa sala. Unsa day mga kaigsunan o makagalaan ang gisulti dinhi sa bala na kasulatan, kinahanglan pa bang maghalad kitag mga karnero, mga kanding, mga baka kung magsaulog sa mga pesa sa Dios bisan ang adlaw nga ipapahulay aron atong ihalad? Mato pa sa balang kasulatan mga kaigsunan, dili na kay ngano man giandaman na kita og sa kalawas. Kinsa kini nga lawas? Mato pa sa bersikulo 10, kini nga lawas mao ang lawas ni Hesukristo.
nga maoy mo tapos sa mga halad nga sinunog. Kaya nga naman makaigsunan, kaya matubas sa bilang kasulatan sa diha nga mabuhat na kadtong paghalad sa lawas ni Kristo. Unsay mahitabo? Ang Dios mingon, igabutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang kasing-kasing o sa ilang nga salabutan. O sa igasulat ko kini, unya miingon siya. Dili ko na paghinumduman ng ilang mga salaw ng ilang pagkamasupilon. Kinsa man yung mga masupilon? Kadto kining mga katawhan sa Dios nga sa diha nga mutuman sila sa mga balaod sa Dios, kung makasala sila, maghalad sila mga baka, maghalad sila mga kanding, maghalad sila mga karnero, uban pa nga katumbas sa ilang sala. Mayon ang Dios undangon na kadto nga naman kay ang kasuguan karon matud pa dili na sa litra nga lilion nila dito sa tabernakulo nga kini nakasala kaniini, kundi ibutang na sa Dios sa ilang kasing-kasing, ibutang na sa Dios sa ilang salabutan aron di jud ka malimot. Unya miingon siya, dili ko na paghinumduman ng ilang mga sala o ang ilang pagkamasupilon. Matud pa dinhi, naapa ba ang halad tungod sa sala? 18. Kung diin atoa ang pagpasala niini, dito wala na halad tungod sa sala. So sa ato pa magkaigsunan, wala na paghalad, no? Ang paghalad mao'y nawala. Karon, unsa man naman di ay ang kinahanglan natong ihalad kung adunay mga balaan nga panagkatigom. Roma 12 bersikulo 1, Busa mga igsoon, ginapangamoy ko kaninyo, pinagis kaloy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi. Balaan og namutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Mga kaigsoon na makigalaan sa atong kapanahon karon, dili na kinahanglan nga maghalad patas sa mga daghang mga kanding, baka, mga karnero aron makahimo kita sa paghalad sa tumangan sa atong Dios. Kun dili atong ihalad ang atong lawas nga buhi. Balaan og namutan sa Dios nga mao ang atong tinud-anay nga pagsimba kaniya. Busaon sa man ang awhag ni Apostol Pablo sa mga membro sa Iglesia sa Dios, may tungod din ang pagsaulog sa mga piyesta sa Dios. 1 Corintos 5:7-8. Busa hugasan ninyo ang daang libadura aron mabag-o kamo nga minasa. Maingon nga kamo minasa nga walay libadura, kay ngani ang atong Pasko nga si Kristo gihalad na alang kanato. Busa sa ulogo nato ang piyesta, dili sa daan nga libadura, dili sa libadura sa pagkamadinaoton o sa pagkadaotan, kundi sa tinapay nga walay libadura, sa pagkamatinud-anon o sa kamatuoran. Si Apostol Pablo nga usa sa miyembro sa Iglesia sa Dios, usa sa mga apostoles sa Iglesia sa Dios, misulti siya nagawag kanato nga sa ulogo nato ang piyesta, dili sa daan nga pamaagi, kaya adtong maghalad tagdagang kay mga baka, ni adtong maghalad tagdagang kay mga karnero, ni adtong maghalad ta mga kaigsuonan ug mga kanding aron sa pagtabon sa mga sala, kun dili sa bag-o na ang pagsaulog nga adunay pagkamaminatud-on ug may kamatuoran. Sa una mga kaigsuonan, sa human sa kasaulog, pwede ra ka mulapas pagbalik, nga naman, kinama kay daghang karnero nga ihalad, daghang kanding nga ihalad, mga baka, apan karon, matod pa ni Apostol Pablo, kinahanglan sa ulogo nato ang pista dili sa pagkamadinaoton o sa pagkadautan, kundi sa pagkamaminatud-on o sa kamatuoran. Daghang argumento nini ang mga iglesia sa Dios karong panahon na. Kay mato pa nila, walay labot sa kaluwasan, wala ka na tumanan ni Abraham. Usahay, kung supak sa atong kaubuto na pagtuma ni ining mga piyesta sa Dios, mangita gayud kita og mga pamaagi aron mahimong dakong malisod ang pagtuma niini. Usahay makulangan usab kita sa kaala, maunang puro na lang gayud kita mual kontras sa mga kasuguan sa Dios, mga balaod sa Dios nga mao ang piyesta. Atong hisgutan makadiyot si Abraham kung wala ba siya magtuma ni ining mga piyesa sa Dios. Si Abraham nagtuman ba sa mga piyesa sa Dios? Genesis 26 versikulo 5. Kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog, o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong sugo, ang akong mga pamatasan, o ang akong balaod. Sige tuman ni Abraham ang kaigsunan. Tingog, tulumanon,
sugo, pamatasan, o balaod. Klaro kay makaigsunan. Kay ang piyesta sa Dios mo man ang balaod ng walay katapusan. Daw hayag man kaayo day ang tubag ni Abraham. Pinaagi sa Dios nga nagtuman siya sa mga piyesta sa Dios. Kaya ang Dios na mismo nagsulti niini nga gibantayan niya ang akong balaod. Og magbuhat ka mog pista alang kang Hioba sulod sa 7 ka adlaw sa tagsa ka tuig. Kini may usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong makaliwatan. Levitico 23 bersikulo 41. Di ba ang pista mao ang balaod nga walay katapusan? Mao na makiigsunan nga si Abraham nagtuman sa balaod. Kay ang pista mao di ay ang balaod nga walay katapusan. Si Hioba nga Dios ang nagsulti niini. Usay gamiton na dayon ang atong mubo kay mga panabot paminsar nga ang pista dili na balaod. Okay, mao may lang giingon nga ang pista dili na balaod. Pero kung imo basa na ang Levitico 23 bersikulo 41, ang pista kini mo'y usa ka balaod nga walay katapusan. Di ka kadinaya na. Okay naman sa balang kasulatan. Klaro man kaayo nga ang pista usa ka balaod nga walay katapusan. Matapos ba ka ng 10 nga balaod nga walay katapusan? Matapos ba kanang word nga balaod nga walay katapusan? Ang Dios na mismo na nagsulti, dili kita matapos. Si Abraham nagtuman ba sa mga pista sa Dios? Sumala sa uban nga mga referensya. Kini makaigsunan, referensya lamang kini, no? Sa kun magtuon ta og uban pa nga mga basahon, makabasa gid kita sa pamatuod. Mato pa kaigsunan sa mga karaan kayong basahon sa kalibutan. Kining gitawag ng kaigsunan Ancient Book of Jubilees. Sa Kapitulo 16, versikulo 13, laktaw 21. Kung natong sabton diri makaigsunan, and she bare a son in the 3rd month, and in the middle of the month, at the time of which the Lord had spoken to Abraham, on the festival of the first fruits of the harvest, Isaac was born. 21. And he built booths for himself and for his servants on this festival. And he was the first to celebrate the Feast of Tabernacles on the earth. Kana makaigsunan nga referensya, dili na sa Biblia, reference lamang kana. Tawag ka na makaigsunan og Ancient Book of Jubilees, maka-research ka mo niana. Nga si Abraham, mao'y unang tao nga naghimo, nagbantay sa Feast of Tabernacles sa kalibutan. No? Klaro kayo sa mga verse ng kaigsunan. Kiniusa lamang sa dugang kahibalo mahitungod ni ining Ancient Book of Jubilees. Kung basahon mo ng Ancient Book of Jubilees mo kaigsunan, diha nimo makita kung unsa si Abraham kamatinumanon sa mga sugo sa Dios, mga balaod sa Dios ug mga tulumanon. Daghan kay diha. Unya moingon na usab sila. Wala naman tay labot ni Abraham, naa naman ta ni Kristo. Direct naman ta kang Kristo. Dili na kinahanglan ng pista-pista pa diha kay ang mga iglesia sa Dios bisan sa Amerika wala masukad nagsaulog sa mga piyesta. Daghan kaayo ang mga rason ilabi na kung dili gayud mo tuman sa mga piyesta sa Dios. Mayon na lamang ang mga iglesia sa Amerika nga ni kay makaingon magita kini iglesia sa Pilipinas gikan man ni sa mga iglesia Dios rapod sa Amerika nga magigikanan sa iglesia sa Dios sa Pilipinas. Wala gyud na nagtuman og mga piyesta, matud pa nila. Maong dili na kita magpiyesta kay Amerika raman gihapon ang atong mga gigikanan. Makiigsunan ug makahigalaan. Daw nagkaanam-anam nagyud kaubos ang pamalansi sa pagsunod sa mga kasuguan sa Dios. Niadtong namili na lamang sa gusto nga kasugon nga sundon. Makiigsunan ug makahigalaan ang Dios naghatag og latid alang sa tanan. Matud pa sa Numeros 15:15, alang sa katilingban, adunay usa lamang kabalaod alang kaninyo. Timaniha, usa lamang kabalaod alang kaninyo. Og alang sa dumuluo nga nagapuyo uban kaninyo, usa ka balaod nga walay katapusan. Nahinumdum mo sa Levitico 23 na ay balaod nga walay katapusan gisgutan dito. Mao kadto ang fiesta sa Dios.
Matod pa dinhi usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Ingon kaninyo, mauman usab ang usa ka lumalangyaw sa atubangan ni Jehova. Klaro ba na? Naman na sa numeros 15:15. Karon kini ba nga pulong sa Dios managlahi silang Abraham ug mga Israelhanon? Nagkalahi ba sila? Lahi ba sila balaod? Kaysa kanato karon nga mga lumalangyaw sa tubangan sa Dios, dili man kita mayon magtangaw, imong dagway, di man na Hudiyo, di man na Israelhanon. Pero gisgutan diha sa mga bersikulo no malangyaw. Sa na diha, mga dumuluong gisgutan diha, dili man ta mga Israelhanon. Ngani pwede ta diha nga mga punto nga may sakop ta diha. Sa maong bersikulo, klaro kaayo usarang balaod gyud sa tanan. Dili jud ka makaingon mga kaigsuonan o makaigalaan nga sa una rato. Sa panahon rato ni Abraham, sa panahon rato ni Apostol Pablo, o wala na karon. Nga kaigsuonan, bisan pa sa Amerika, nagtuman sila sa pisa sa Dios. Ato kining susihon, kay ang uban maingon gid sila nga wala gid na masukad. Ang mga iglesia sa Dios bisan dito sa Amerika nagtuman og fiesta. Karon atong susihon. Ang mga history nga nagpamatuod nga wala bagyud kaha sila nagtuman og mga fiesta sa Dios. Base sa History of the True Religion ni Ian Dagger and si Udud. Sa sa November 4, 1933, adunay nahitabo nga reorganisasyon sa mga grupo sa Iglesia Dios nga gihimo dito sa Salem, West Virginia, USA. Adunay usa ka elder dito ang ginganlan Elder John Keys. Gikan sa Missouri nga nahimong napili nga ika-11 sa 12 nga mga elder nga pili sa iglesia. Makita na sa History of the True Religion ni Ian Dagger si Udud sa page 300 to 303. Kining tawhana, kini si Elder John Keys, apil ni sa 12 nga mga leader nga himuon diha sa iglesia. No? Ika-11 ni siya. Kini si John Keys, napili kini siya nga ika-11 sa 12 nga mahimong elder sa tibok kalibutan ni adtong panahona. Pinagi siyang kaalam og maayo nga espiritu, napili siya nga sa maong katungdaran alang sa iglesia. Nang karon adto susihon ni siya, no? Kay nalatid man ni sa History of the True Religion Ian Dagger kini si Elder John Keys. Si Elder John Keys nani siya gipangbuhat nga basahon nga pamatuod sa iglesia sa Dios ni adtong panahona. Ang iyahang gibuhat nga basahon, no, kung magsusigyod kamo, ang title sa iyang History of the Church of God Seventh Day by John Keys, May 1965, no. Iya kining gisulat, no, niadtong May 1965. Atong susihon ang iyang History of the Church of God kung wala bagayod nagtuman og fiesta ang Amerika. Si Elder John Keys nagbuhat og usa ka history sa iglesia nga ginganlan og History of the Church of God Seventh Day. Now, ato siyang pangutanon karon sa iyahang kining gibuhat nga history. Matod pa dinhi, nagtuman ba sa mga pisa sa Dios ang mga iglesia sa Dios gikan sa Amerika? Matod pa sa sinulat ni John Keys sa page 88, History of the Church of God Seventh Day, page 88 by Elder John Keys. In the spring of 1934, there was a wonderful camp meeting held in Salem during the time of the Feast of Pentecost, and another one at St. Joseph, Missouri in the fall during the time of the Feast of Tabernacles. Oy, ngano man ni nga ang mga iglesia Dios sa unang panahon nagkatigo man sa tuig 1934 dito sa Salem, nagtuman lagi sila og Feast of Pentecost. Nagtuman pud lagi sila og Feast of Tabernacle. Na makulang na pud pagtuon diha. Mo ingon na pud ta nga di na pud na mao.
Lantaw mga kaigsunan ug mga kagalaan, mato pa sa uban nga dili gusto magpista, wala gyud na mahitabong nga dunay nagpista sa Amerika. Nganong naaman lagi ni buluhatuna sa panahon sa Amerika, matud pa sa sinulat ni Elder John Key sa tuig 1934. Aduna sila camp meeting dito sa Salem sa panahon sa Feast of Pentecost. Nganong sa panahon sa Pentecost man, ngano nakabalo man sila nga Pentecost kadto, bot pasabot nagtuman sila. Nagtuman dahil sila sa balaod sa Dios. Dito po sa St. Joseph, Missouri, dili lang sa Salem, sa Missouri usab, nagtigom po sila sa panahon sa tabernacles. Kini mga kaigsona, nagpamatod gayad nga dili inosente ang mga iglesia sa Dios bisan sa Amerika, no, sa pagtuman sa balaod sa Dios. Usahay atong himuon nga kini atong mga sakop, tudluan nato sila og kanang mahimong ignorante ta sa mga balaod sa Dios. Ngani kita nga magbubuhat, magtudlo ta, magsulti ta, no? Kini nga mga balaod ginatuman kini sa mga katawhan sa Dios. Ilabi na gyud ang iglesia sa Dios. Nan karon, ado na pa bay pagtuman nila sa mga piyesta gawas aning panahon na. Napabata madugang, no? Na atong basahon gihapon sa sinulat sa history ni Elder John Key sa pahina page 88 gihapon. During the summer of 1935, there was a blessed and successful camp meeting held at Jefferson, Oregon. And the fall camp meeting was held during that time of the Feast of Tabernacles at Galena, Kansas, where Elder W.M. Alexander had a nice church group started. Uy! Ado na sa panagtigom sa Feast of Tabernacles dito sa Kansas sa tuig 1935. Ay kuing na, nga wala sila masayod ang mga iglesia Diyos ni atong panahon na. Kinigi pa matud-an ni Elder John Keys na di kita makadinay ani. Mudinay pa bata ni ini nga si Elder John Keys apil sa dusi nga mga elder nga magtumalas tibok kalibutan sa iglesia Diyos ni atong panahon na. Mao na mga kaigsunan, no? Nga dili kita makaingon nga ang mga iglesia Diyos wala masukad magtuon ining pista. Kay ngano man, kay kini usa ka balaod sa Dios. Balaod man sa Dios. Dili gina mahitabo nga wala makatuon ang mga iglesia sa Dios niya na. Nan karon, aduna na sa history makaigsunan. History of the Seventh-day Church of God by Richard C. Nichols. Page 156. For a time, it appears that the Salem group observed the feast days. He reports that Salem generally kept them. A meeting at Pentecost was observed as well as a fall meeting at the Feast of Tabernacles. O'Green came to believe in feast days through Theodore and his own self-study. Na, kinsa atong gisgutan ganiha si Elder John Keys nagsulti siya nga dito sa Salem nagkuan sila naghimo sila camp meeting sa panahon sa Feast of Pentecost dito usab sa Oregon, sa Kansas nagtuman usab sila og Feast of Tabernacles bisan dito sa Missouri nagtuman usab sila og Feast of Tabernacles. Kipamatud-an ni Richard C. Nichols nga tinuod kadto. Tinuod kadto. Mao ni resulta makaigsunan o makaigalaan. So makaigsunan nato nga kulang sa pagtuon sa Biblia. No? Kay sige lang maglili sa Biblia, no? Dahil wala nila makiting ang uban may iglesia Dios di ay sa karaang mga panahon nagtuman ini. Amerika lang may nagtuman ba? Sa panahon ni Apostol Pedro nagtuman man sila sa panahon sa Pentecost. Si Apostol Pablo, nag-ingon siya, kinahanglan siya maadto. Ngadto sa Jerusalem pagtuman sa pista. Nagtuman sa subject pista dito sa Efeso. Guban pa. Ngani makakisunan, importante gyud kaayo kanato ang pagtuman ni ining balaod sa Dios. Okay, usay mo kuan magudta magbuhat taglang istorya ba. Nga bag-o lamang na sila kanang nagpista. No, bago lamang na sila nagpista, pero makigsunan ang pista na naman na sa Biblia. O sige nakulang nato ang pagtuon.
Kung kulang gani tag pagtuon kay igsunan, daghan kay mga negatives nga makita nato kay ato makita ang igsunan hasol man siguro kana kay bisag laing adlaw magtuman ka man og adlaw nga ipapahulay. Mao na ang gihimo sa uban kay hasol man kiundang na nila. O mingon na sila para lang na sa Israel hanon. Para lamang na kung maadto ka ngadto sa Jerusalem. Nan kana gitudlo ba nga para lang sa Jerusalem wala. Karon dinhi ta sa pahayag ni Elder A.N. Dagger, no? Unsa man ang pasabot ni Elder A.N. Dagger mahitaw niini nga mga balaod nga mao ang pista sa Dios. Matud pa sa Manjayan Reporter, Question and Answers, May 1973, kay daghan sige pangutana sa iya ha. Unsa man da ining pista, kinahanglan ba kining tumanon? Mo ni tubag ni Elder Dagger mga kaigsuonan. Ang kauluhan nato dito sa maayong balita sa Jerusalem, Israel. It seems very strange that any of the one family of which our Creator is the Father would teach that we should forget His mighty miracles on these days, performed especially for this same family. Suppose your children was drowning and someone on the shore would plunge into the water and save your child. Would you soon forget this great deed and want to cease to remember the person who saved your loved one? Would you teach your other children to forget this good deed? This is exactly the situation. All of the holidays of Israel commemorate some miracle that our Father has done for this great family, all of whom are our brothers and sisters, as we have the same Father. Why forget these miracles? The Gentiles, I am sorry to say, have forgotten. But Israel has not. If you are Christ's child, you are one of Israel, and should remember these days in loving honor and respect to the Almighty. Unsa di ay gitudlo? Gitudlo man ni Elder A.N. Dagger. Kaya matud pa nila, wala gatudlo si Elder Dagger ni ini. Sayop. Masayop gyud ka. Kay si Elder Dagger nagtudlo. Matud pa niya diana nga kuan ba unusual kayo nga sa usa ka pamilya sa Dios, nga mga iglesia sa Dios, magtudlo ka sa pika sa usa nimo ka bata niining usa ka mirakulo, niining usa may puka nga kalimti kadto. Nga gisgutan diri ang Israel, those are our brothers and sisters. We have the same Father, parehara ta og amahan. Ang Dios nga mingon siya nga ang mga hintil gituyo gid nila og kalimot. Na kung mayon ka giundang na, sure gyud kung hintil gyud ka. Dili gyud ka part sa Israel. Kay mayon man ang ubar nga di tuon ng Israel. Direct kami sa Dios na tuo ngadto sa imuhang gituhuan diha. Mato pa diha, and should remember these days in loving honor and respect to the Almighty. Kini nga pasabot ni Elder Dagger, nga dili unta kita maingon nga wala na kini mga pisa sa Dios, festivals or holidays of Israel, kay kita usa lamang ka pamilya da sa Dios nga makagagahom. Nganong maingon man kita nga wala na kana, dili kita Israel kung dili hintil kita, nganong nag-apil-apil man kata ni ana mga pista. Mauna magkaigsunan nga nganong inana man ang atong naon-naon. Maingon ra man gud ta dayon nga wala tay labot, dili man ta Hudiyo, wa punay apil sa kaluwasan. Matud pa ni Elder Dagger, if you are Christ's child, you are one of Israel, and should remember these days. Dugang pasulti ni Elder Dagger, alang sa mga iglesia sa Dios, do we have to keep the feast days? In reply to these questions, it is not what we have to do, but we want to do with willing hearts that counts. These holidays stand for great miracles from heaven. They commemorated days of mighty works, not only for Jews, but for the Creator's people, for His church, iyang iglesia. Mayong baday siya diha og ngadto lang sa mga Hudiyo. Si Elder Dagger nagtudlo na, no? Nasa Manjayan Reporter na sa panahon sa Pentecost in Jerusalem, Israel, February 1975.
nga publish nila sa ilang Mount Zion Reporter. Giyon sa Diana, they commemorate days of mighty works not only for Jews but for the Creator's people, for His church, His family, whoever and wherever they are. Whoever and wherever they are. Wala ko no gatudo si Elder Dagger. Nga naman ako, gitudlo man ni Elder Dagger. May si Elder Dagger for his church. Kana kinahanglan gyud nga mo commemorate yung kana nga mga holidays. Why should anyone love their Heavenly Father forget these things? Ano man daw nga mayon makagiundang na. Anong giundang na? May kaundang-undango na ng pagpista-pista diha. Ano mo undang ka man? Oh? Ang ano, di naman kinalaundangon. Kaya nga naman, dako kayang mirakulo ang gihatag sa Dios. Dili lang kay sa mga Hudiyo, kundi ngadto sa iyahang panimalay sa Dios. Ngadto sa iyahang iglesia. Ang iglesia sa Dios Jerusalem, nga mao ang kauluhan sa maing balita, nagtudlo gayud kaayo niini. Klaro kay ang ipasabot ni Elder Dagger. Makaigsunan og mga kahigalaan kay kini nga mga holidays o feast days, nagselebrar kini sa mga buhat sa Dios nga kahibulungan kaayo. Dili lang kini para sa mga Hudiyo. Hudiyo lang ba ang gusto mo duol sa Dios? Di ba iglesia? His church? His family? Dili ba day ikaw apil sa panimalay sa Dios nga mag-iglesia sa Dios? Mayo kita mo ingon mga kaigsunan nga. Ang iglesia sa Dios, maong panimalay sa Dios, nga gikan sa Jerusalem, pero pag ingon sa mga leader ngadto sa Jerusalem, gikan kang Pedro nga nagtuman og Pentecost, ngadto kang Apostol Pablo nagtuman og mga fiesta, nga mingon siya sa ulogo nato ang fiesta, og bisan sa pagdumala na ni ato kapanahonan sa panahon ni Elder Dagger nga mayon nga dili lang kay Hudiyo lang kundi iglesia, di ano kamutuman, di baday ikaw panimalay sa Dios? Nan, kung katawan ka sa Dios, apil ka nining iglesia, nining panimalay sa Dios, whoever, bisan pagkinsa ka, bisan pag kanang ilong ni mulisngag, no? Bisan pa og kaning ilong nato mura og palwa, no? Kay dili man tatalutiw, pero mato pareha whoever, bisan kinsa ka man, and wherever, bisan asa ka man, they are, bisan pag-asa kagibutang sa Ginoo makaigsunan, dili ka dapat malimot ini. Magsilibrar ka gyud nining mga piyesa sa Dios kay kini mga balaod sa Dios nga walay katapusan. Kinahanglan pa bata magdebate may tungod ini kay uban ganahan kay magsidebate silang tugi no si pungpugong sa mga katorong nga dili o tan-awa ning bersikulo dili man lagi. Amato pa sa episodos 11 ngadto 13 laktaw 19. Tungod niini hinumdumi ninyo nga kaniadto kamo mga hintil. Mao na ato ibutang sung utok mga kaigsunan nga kaniadto hintil kita sa unod. Ginganlan kita makaigsunan walay circumcision niadto ginganlan nga circumcision di sa unod nga gibuhat sa mga kamot. Niadtong panahon na nahimulag gikan nang himulag kamo gikan kang Kristo nahilayo kamo sa katilingban sa Israel. Og mga dumuluong sa mga tugon sa saad nga kamo walay paglaom og mga walay Dios dinhi sa kalibutan. 13. Apan karon kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto ng hilayo, gipahaduol kamo tungod sa dugo ni Kristo. Busa dili na kamo mga dumuluong og mga umalagi, kundi mga tagilungsod kamo uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios. Dili na kinahanglang lalison pa kung maingon ta nga iglesia sa Dios ka o panimalay sa Dios ka, apil ka sa panimalay sa Dios. Ano magdebate pamantan ini nga klaro naman na kayo. Sa una, kung dili ka mo tumat sa mga pisa sa Dios, normal na. Okay ka na. Nga naman, hintil ka man. Hintil ka man, dumuluong ka man, wala ka man nasayod nga naaday kaluwasan nga naadiyan na nga gitawag saad. Pero karon kay
Nahimo naman kitang gipahiduol sa dugo ni Kristo, unsay tawag na to diha? Unsay giingon na diha na sa bersikulo kuan, bersikulo 19, dili na kamo mga dumuluong og mga malagi kundi mga tagilungsod. Kauban na taog lungsod sa Israel. Ang kaubag lungsod sa Israel. Apil na ta sa lungsod kay tagilungsod man ta sa Israel. Lahi ba da itagbalaod? Lahi ba tagbalaod? Ang lungsod ba lahi-lahig balaod? Nga example naa ka ni lungsura, na ba day kay imuhang kaugaling balaod? Di ba mo pasakop man ka sa balaod ang lungsod? Ang Israel makaigsunan sa panahon sa Day of Atonement, tanan pahulay man. Sa panahon sa Feast of Tabernacle, first day o sa last great day, pahulay man. Nya ikaw di ka mo pahulay, naunsa man kang tagilong suda ka. Usa mga kaigsunan. Dili na kinahanglan lalisan, o dibatihon nga magtuman pa kita sa mga pisa sa Dios mga kaigsunan. Si Apostol Pablo nagpahinomdom kanato sa una. Una-unaan ninyo, layo kayo tas katilingban sa Israel. Huwag itay labot sa mga saad apan karon pinagi sa Dios. Ni Kristo gipahidol kita kaniya, gitawag na kita nga taglungsod uban sa mga balaan. Kung taglungsod na, pareha na kitag mga balaod sa katilingban sa Israel. Di kita maglilahi. Og sa panimalay sa Dios. Naabaday o sa kapanimalay, nga lahi og balaod sa usa ka panimalay. O sa ragyod, kinahanglan mga kaigsunan, kinahanglan, nga dili na ta magsipang lang tugi niini. Nga naman, klaro naman, nga kinahanglan, obligado ta, nga mutuman sa balaod sa Israel, balaod sa katawan sa Dios, kay tagilungsod naman. Versikulo Roma 2:29, kung dili Hudiyo siya, kung Hudiyo sa sulod ug ang sirkumsisyon mao ang sa kasing-kasing, diha sa espiritu dili sa litra, kang kansang pagdaig dili gikan sa mga tao kung dili sa Dios. Unsa day na mga ikigsunan? Musaway magudas tong dagway, tanaw ni mo dagway, Hudiyo ba day ka? Pero ang giyon diana, dili kay sa Hudiyo sa gawas sa unod nga makita, kung dili Hudiyo nga sinirkinsisyonan diha sa kasing-kasing, diha sa espiritu, dili sa litras dagway ng Hudiyo, kung dili diha sa kasing-kasing. Kung kikaw makaigsunan, nagtuman ka sa balaod sa Dios, nga maang fiesta sa Dios, but pasabot Hudiyo ka sa kasing-kasing. Alang sa katilingban, numeros 15:15, adunay usa lamang kabalaod alang kaninyo, ug alang sa dumuluong nga nagapuyo uban kaninyo, usa kabalaod nga walay katapusan ngadto sa inyong kaliwatan. Levítico 23 kana. Ingon kaninyo mao man usab ang usa ka lumalangyaw sa tubangan ni Jehova. Kay matud pa sa Roma 2:29, nahimo kitang Hudiyo sa kasing-kasing, dili sa unod kung dili sa kasing-kasing sa ato pa sama ra gyud nga panimalay. Sama ra nga iglesia, sama ra nga katawhan. Usa lamang ang balaod, mao kini akong giingon nga sa usa ka panimalay sa Dios, lahi ba daig balaod? Dili. Kay pag-ingon samahan nga mo ni akong balaod, ikaw ang anak, buhat po di ka laing balaod imuha. Dili. So sa ato pa, sa usa ka panimalay, nga mga iglesia sa Dios, usa ra gyud ang balaod. Unsay tambag ni Apostol Juan sa mga tawo nga magkuha sa pulong? Okay, daghan mamaingon nga wala na. Sukwaan nila ang mga balaod sa Dios. Bugna 22, versikulo 19. O kung kinsa ang magakuha sa mga pulong sa basaw nining tagna, pagakuhaan sa Dios iyang bahin sa kahoy sa kinabuhi, o sa balaan nga syudad o sa mga butang nga nasulat din hinining basaw na. Mao dapat makaigsunan atong kadlukan ug makahigalaan ug makaigsunan sa diha nga mga saad sa Dios pagakuhaon ang gikan kanato. Busa, dili ingon nga wala na ang balaod sa Dios nga walay katapusan nga mao ang mga pista. Dili kita maingon ni ana. Kaysa dili, kay kung mayon ta nga wala na, alang lamang sa mga Hudiyo, muadto ra ka sa Jerusalem aron mo sa ulog, mahimong imong gikuhaan ang mga pulong, o gipasubraan ang mga pulong. Kanaman, wa man as Biblia, kana imong giipamatuod.
Masayang gayud kayo ang dugay na natong pangalagad kay kuhaan man sa Dios ang atong mga bahin, ang atong katungod sa iyang saad. Busa mga kaigsuunan ug mga kahigalaan, dili nato putlon ang kaugmao nato. No? Ang atong paglaom diha naningkamot man sad ta og pangalagad sa Ginoo. Dili nato sayangon kini nga magdebate kita mahitungod sa mga piyesa sa Dios. Kani mas maayo nga magtuon kita. Okay, usay ang atong pagtuon, ang atong gitunan unsay katong ial kontra dili. Atong butangan og question mark nga ato kagalingon. Nganong ang fiesta balaod man sa Dios? Ngano kaha nga kinahanglan man kining tumanon? Kana mo na maayo makaigsunan nga question mark. Dili kay magbuhat ta og tema makaigsunan nga dili nga naman kay wala man gid tay mabasa makaigsunan nga dili. Kinahanglan magid na natong tumanon. Busa makaigsunan og mga kahigalaan, dili ta magkumpiyansa sa mga magbubuhat nga puro lamang supak sa kabubuton sa Dios. Kay kita ra gyud mismo ang makaluwas sa atong kagalingon sa pagbalik sa Ginoo. Dili nang magbubuhat nga nagtudlo og kanang kasakit sa iglesia. Dili nang magbubuhat naghatag kagubot sa iglesia. Tanawa na yun ang magbubuhat na naghatag kagubot sa iglesia. Tanawa ilang dagway. Di ba? Puro lang na sila kasuko. Walay gugma. Tanawa na sila mawali. Puro lang pandaot. Ano man, walay gugma. Muna gingon ni Ginoong Kristo nga kung sila moduol nako, kung kamo maminaw nako, mag-aagay ang tubig nga buhi. Dili gyud ka kay mag-aagay ang tubig nga buhi, di gyud ka patakaog ka na ingon nga kana sila mga kuana, mga unsa na buhat-buhat ng kag-istorya ngadto sa mga kanang ubang iglesia. Kung agay sa kinabuhi, padasig ka kanuna, dili ka mo tandog sa mga doktrina sa uban, ngani mas maayo nga tun-an. Kaya ang Jerusalem, iglesia sa Dios, padayon gayud sa pagtudlo sa mga balaod sa Dios. O di na po kaya nato tason kay no? Medyo taas na kaya itong pagtuon niini, mas maayo po nga itong natun-an. Dagang salamat sa atong pagpaminaw, ang sa sunod nga mga topiko, no? Atong pagtun-an, magtuon kita og mga importante kaayo nga mga topiko nga alang sa atong kadasig sa atong pagpangalagad. Maayong adlaw sa tanan, daghan kayong salamat.